Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ana usab kita karon sa ato ang YouTube channel, More Power. Mabuhay. God is good all the time. So atong hisgutan karon about sa family life, ang kinabuhi sa pamilya diha sa atong simbahan. So ang atong simbahang Katoliko nagaingon nga ang pamilya mao kini ang nagapamatuod sa simbahan. Dinha sa pamilya ang mahinungdanon nga kabahin sa paghatag og kinabuhi sa simbahan, nagasukod sa pamilya. Ug mao kini ang tinubdan nga mapadayunong kalagsik sa tibuok simbahan. Ug ang kaminyoon usa ka pito ka sakramento sa atong simbahang Katoliko. So, atong makita nga ang pamilya nga importante kaayo ang kinabuhi niini diha sa atong Kristohanon nga Universal Church. So, ang pamilya diha nagasukad ang gugma. Gugma ang naghagit kanamo. Diha ang gugma nagsugod out about love. Mao nga ang usa ka babae ug usa ka lalaki tungod sa gugma naghiusa sila diha sa marriage. So atong makita kini sa Genesis 2:24 nag-ingon nga ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug makigtipon sa iyang asawa ug mahimo silang usa. Ug diha usab sa Ephesians 5:25 nag-ingon, mga bana, higugmaa ang inyong mga asawa sama sa paghigugma ni Kristo diha sa simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Ug sa Efeso 5:24 usab nag-ingon, busa kinahanglan mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. So gitudluan na ta sa Ginoo daan nga anaa ang pagtahod ug paghigugma nga ang lalaki mohigugma siya ug iyang itugyan ang iyang kinabuhi alang sa asawa. So dinha makita nato ang gugma nga maoy nagsugod sa tanan nga nahimong pamilya. Family, father and mother, I love you. Na ang papa, na ang mama, na ang mga anak nga nag-ingon, I love you. Og kini usab anaa ang panag-uban nga ang mas maayo gyud ay ang pamilya, ang asawa ug bana naa magkauban kanunay. Usa ni nga companionship nga doon natay kauban sa atong kinabuhi. Dili ta mingawon sama ni Adan nga gimingaw siya no, nakita sa Ginoo gitagaan siya og usa ka babae nga si Iba nga gikuha siyang gusok, mausab kita no. So anaa usab ang pagpasaylo nga makasala man gyud ta, dili man perpekto ang atong pamilya, dili perpekto atong bana, dili pud perpekto atong asawa, dili pud perpekto atong mga anak, imperfection. So naa ang pagpasaylo, mao ni atong mission diha sa pamilya, ang pagpinasaylo ay. So sa giingon nga kung magminyo ta, dili lang kay nagminyo ta kay mabuutan siya, kay maayo siya, kundi ang tanan, ang tibuok niyang kinabuhi ato naghigugma. Lakip na ang iyang mga dili maayong mga binuhatan. Lakip na ang iyang mga kasaypanan. Ato na ginang higugmaon. So, lisod kay no? Pero maunay tinuod. Diha sa pamilya, kung mahiusa na ka, wa na ginay gapos na gyud ta, no? So dinhi usab ang mga ginikanan maoy mopakita og maayong ehemplo ngadto sa mga bata, sa mga anak. Una gyud
number one yun nga to nga ehemplo ni ini ang pagampo, ang pagduol sa Dios. Kay dinha mo naana gani ang pagampo, mamunga siya og kalinaw, mamunga siya og gugma, ug ana-ana unya ang pagserbisyo sa usag-usa nga magtinabangay na diha sa pamilya. Ug ang kining pamilya usab mahimong mahinungdanong papel diha sa katilingban. Importante kaayo ang pamilya diha sa katilingban. Kung ang tanang pamilya nga naa sa katilingban, mga renewed na, mga maayo na, unsa may mahitabo sa katilingban, maayo na usab ang katilingban. So makahatag usab kinig suporta ngadto sa uban nga pamilya. O kining pamilya usab muatiman sa mga katigulangan. Bitaw na nga, may ingon bitaw si ang Ginoo sa 10 Commandments nga tahura ang imong amahan ug inahan. So dinha sa pamilya atimanon nato ang atong amahan ug inahan. Lakip na ang mga apo mo atiman na sa atong mga ginikanan. So ana usab dinha ang pagsagop unya og mga kabataan nga andam kang motudlo kung naay mga bata dinha nga murag walay ginikanan nga nag-atiman, andam kang mutudlo, musagop bisan dili nimo siya kaliwat o andam kang muhatag sa imong kaugalingon bilang pamilya nga mutudlo ni ining bataa, musagop sa usa ka bata. So ang kaminyoon mao kini ang sinugdanan ug mausab kini ang long taas kaayo nga pasalig o commitment nga till death do us part, nga bisan pa ug magkinaunsa na diha sa pamilya kay dili man perpekto ang matag usa nga membro sa pamilya, pero dili ta mo palayo kun dili ato ang sulbaron ang tanang mga problema nga anaa sa ato ang pamilya. So dinha usab ang pamilya or kaminyoon ana usab ang pag-alagad na sa asawa ug sa iyang mga kabataan. Mao na nga ang mga bana trabaho gyud para sa iyang asawa ug sa iyang mga kabataan. So diha usab sa pamilya adunay mga importanteng butang diha sa kaminyoon aron anaa ang pagsinabtanay. Una, ana gyud ang communication. Kay kung mawala na ang komunikasyon, wala na mo istorya-istorya diha, unsa may mahitabo sa pamilya, nagbinungulay na. So, mahinay-hinay ka, wag tang ang inyuhang mga pagbati diha kung wala na mo'y komunikasyon. So, importante ang komunikasyon. Ilabi na gyud sa mga OFW, komunikasyon sa bana ug sa mga anak. Tawag gyud sa bana ug sa mga anak. Ug ana usab dinha ang respeto. Usa kini ka importanteng butang diha sa atong kaminyoon. Respeto sa atong bana, respeto sa atong mga anak, respeto sa atong asawa. Kung anaa ang respeto, maayo na kanang pamilyaha. Unya dunay kini mga boundaries. Unsa man ning buot ipasabot aning boundaries? Nga pananglitan duna kay giatinan nga party, muuli gyud ka. Kay minyo na ka. Muuli gyud ka sa imuhang asawa, di kay adto ka matug ditong dapita. Dunay boundary. Kay dili ka na ulitaw. Giingnan ingon na ba gyud ang Ginoo nga higugmaa ang imong asawa. Lakip na ang imong kinabuhi imong i-offer sa imong asawa o pamilya. Ug sunod ana usab ang pagsalig sa usag-usa. Nga lisod kaayo ang pagsalig kung mao ning ingon lisod kay ang pagsalig ihatag. Labi nagsilusa ta. Pero kanang tanan makatangtang unya na kun kita muduol ta sa Dios. Ug gikinahanglan usab ang pagsuporta. Nga kung dunay istoryahan, musuporta. Dili kay mag-disagree kanunay. Hangtod na lang, maglalis na lang. Imbis ang usa padulong sa kayuhan, ang usa po hing padung na po diri hing atras.
So dili gyud imbis nga ang usa mitabang itamot naningkamot jud sa kaayuhan sa pamilya pero ang usa pod di apod nag down sa imuha. So ana ang pagsuportahay sa bana o asawa. Ilabi na ang mga asawa ato gid ng trabaho ang pag-atiman sa atong bana, ang pagluto. Kaya ang atong bana manarbaho man na. So maubot sab kana ang ato ang buluhaton. Apan karon panahon na bot na asawa o bana na anay mga trabaho, no? Og ana usab ang pagpasaylo nga wala may relasyon nga perpekto, so anda mo pasaylo. Sunod, ana usab na ang pag-smile. Di ka magmugtok ka kanunay kay magsikag mugtok, mawagtang na inyong kalabing diha kay sikag mugtok kinahanglan mo smile ka, no? Need jud nga mo smile. Dayon kung naay mga butang nga gagmay nga makita nimo, istoryahan gyud na ninyo, no? Tapos magpaambit sa mga interest nga mga unsay mga interest pananglitan doon ng mga plano. Inyo ginagsabutan. Magpaambitay mo aron mausa ang inyong mga plano. Sunod ang pagka matinuoron, mao gyud ni ang pagka-honesty nga wa gyud untay pagpamakak nga mahitabo diha sa tong pamilya pero sa ako nagingon wala may perpekto nga pamilya, so dili gyud na nato malikayan nga adunay pagpamaka pero ang pagka matinuo pagka-honest mao kini ang usa ka butang nga importante diha sa kaminyon aron kanang kaminyoon mas maayo ang pagpuyo. Sunod ang pagka kanang mo appreciate ta sa ato ang asawa o sa atong bana. Niingon ta, uy kanay sa imong giluto. Bisag parat-parat to ingnon lang po nga, uy mura man parat gamay. Sunod kuhay lang ingon ana mo appreciate kung unsay mga gibuhat sa usag-usa. Dili kay sawayon hinuon. So mga kaigsunan kung ni Kristo, mao kini ang mga importanteng butang nga buhaton nato diha sa kaminyoon kay kung anaa na kining atong gihisgutan karon kanang pamilya maayo na. Pero sa giingon na wala may perpekto nga pamilya pero anaa gyud ang pag-ampo sa pamilya. Nga ang pamilya nga magkahiusa sa pag-ampo magkahiusa gina siya. Bisan pa man og daghang mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi pero magpabilin gihapon ang pamilya ha. Basta anaa ang Dios sentro, siya ang ulo diha sa pamilya. Di gyud ta mobuwag sa Ginoo. So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga ato kining mahimo. Bisag ato lang kung anon nga maningkamot ta ug ato usab kining pangayoon nga to sa Dios. So mahimo lang ni natong tanan kung kita muduol sa Dios. So maayong gabi ug daghan kay salamat ug ayaw ka makalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel.